dahang istorya tanawan yung mga viewers ay tanawan ninyo. Okay. Pila ka steps ne? One step. One step. Padung sa yung heart. Padung sa iyang heart. One step lah. Oh no! Ang kirang naman atin. Ako man na nag-softy sa tuwa boss mga kabay. Negative tanan. Negative. Pero isa ra di positive. Ang akong pagigog ba na ninja? Yawa makabay na di nindot aning kinaibagwan sa kuan. Dol na manis kuan. Tingko na plate pa yung langit. Kuan baka nang kuan. Isang kon ko na. Bang kuan inano ni ano. Ano ni ano. Please don't judge the book by its cover. Don't judge the book without cover. Please pick the flowers. Please don't pick the person who do not love you back. Magaling kang kupal ka. Oh no. Tutas unahan. Tapos tok-tok oh. Ginagawa mo. Diha ah. Pila ba yan? 30. Diarag entrance fee na mga kabay. Hindi na kumuha yan eh. Da, tana. Sa kanata. Kopol. Ay! Oh no! Karsada na ni. Karsada pasaka, paingon sa pasaka. gingharian. What? Gingharian sa iyahang gugma. Oh no! Kagilok ba? Yan na, may buwak mga kabay. Oh, daga nagbuwak. Ito. Pero imurang buwak ang gusto. What? Man. Tutas ibabaw. Okay. Lista din kabay. Kami mga kuan. Banners. Sod mas kulungan no? Kulungan sa kasing-kasing nita. Ako ra isa dire. Asara man to siya. Mga kabay, sayang kayo kadako sa akong heart da. One day siya dire. Asara ka to. Takuha kayo lugar. Grabe hangin, sayang ugwa ka. Oh no. Apilan ta ka please ko imong daghan og imong Pangawid hangin ra bisag mapalit ka slain. Run. Moni view dire kabay. Aram view ha jud. Asa may signal ni mag-live magaga. Da. May mga buwak daghan kayo.
Durantas. Asa man yung dapita ha? Lantay ko ni. Ano lantay? Di nanak ko sa puso mo. Di nanak ko sa puso mo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming up 忘れ Oh, kabantay niabot naman day ko. Pero mong kasing-kasing. Pero mong kasing-kasing. kiss me